Human malakip ang sugbo sa storm signal number 1, dakbayan sa Lapu-Lapu gipaubos sa blue alert status og mga relief goods ang giproposisyon ng daan ngadto sa Olango Island alang sa mga lumulupyo dito. Ano ang report? Usa ka pre-disaster risk assessment o emergency response meeting ang gipahigayon ganihang buntag sa Lapu-Lapu City Hall aron mapangandaman ang pag-abot sa bagyong Ursula nga posibleng mo landfall sa Northern Cebu. Karon palangdaan, lakip na ang tibok lalawigan sa Sugbo sa mga dapit nga nabutang sa storm signal number 1. Those who are living in the island and the islets, Kauhagan, Panganan, and Kaubian, and those who are living along the shoreline, we will closely monitor. Ang pag-asa, may pahibaw ng daan nga ang bagyong Ursula nagdaog kusog nga uwan ug hangin. Busa ang Lapu-Lapu, gipaubos dayon sa blue alert status. So our school year coordinators are already alerted na nila ang mga yawi if kinahanglanan jud na atay mo stay sa atong mga school, especially katong mga houses nga dool sa mga kabaybayunan. Ganiha, nagpadana og dugang mga relief goods ang lokal nga kagamhanan ngadto sa Olango Island aron ma-preposition kining daan sa mini City Hall. Si Mayor Jonard Ahong Chan lakip sa nakasakay sa katapusang motorbangka nga gitugutang makalawig gikan sa Hilton Wharf paingon sa Olango Island aron personal nga susihon ang kahimtang sa mga mulupyo sa dapit. Karong mga orasa, pasado alas 12, medyo linaw pa dinhi sa may Hilton Wharf. Apan kaganihang alas 11, may pagawas na og advisory ang pag-asa nga nagdili sa mga gagmayng sakayan nga makalawig. Usa sa mga natanggong ang 30 anyos nga kawani sa MEPS nga musakay unta sa motorbangka, paingon sa Hitafe, Bohol. Nagpaabot na mi dere. Di makabiyahe arin ka magpasko? Wala na las boarding house tamo. Ang pag-asa ug Coast Guard una nang mipahinumdum sa publiko sa pagbiyahe og sayo aron malikayan nga ma-stranded. Uban ni June Solon, Luan Roundina, Balitang Besda.